Sa atong unang pagbasa, si Propeta Barok nihisgot sa makaluluoy nga kahimtang sa mga tao nga pinili sa Dios, ang mga Israelita. Nganong makaluluoy man sila? Kibaw mo? O mo kibaw? Kasabot mo kung unsa nang pulong "makaluluoy"? Unsa man nas in English? Sa ko kibaw. Unsa na in English ana "makaluluoy"? Miserable or pitiable? Pitiable? Kana bang makaluluoy ba? Kana kung moingon ka sa tao, luoya, la kaluoy. Nganong makaluluoy man sila? Kay nagsige sila pakasala bisan pag ang Ginoo nagsigig hatag nila sa mga maayong butang. Gihisgutan ni Propeta Barok nga gipagawas sila sa kaulipnan sa Ehipto aron tagaan og maayong luna didto sa Promised Land. Pero pag abot didto, nagsige sila supak sa Ginoo, gasige na noon sila simba sa laing mga diyos-diyos. Kining nasod sa Israel, mauna ni ang nasod sa simbahan. Kita nga mga Katoliko nga nagsunod ni Kristo, kita na ang bag-ong Israel. Nya giluwas ta ni Kristo gikan sa kaulipnan sa sala pinaagi sa mga sakramento, labi na ginang bunyag, nya dayon kumpisal, kanang hilog, kining misa, mao ni ang muwagtang sa ato mga sala, kanang kasal, mga sakramento ba? Unsa pay lain? Ordinasyon sa pagkapari, konpirma, mao ni ang makawagtang sa sala. Pero subo palandongon nga daghang mga binunyagan, ang uban sige pagkumpisal, pero mga buangon kay tanan. No, gilingi ay mong tupad, na buutan ka. Pangutan-a ba? Inadili ka magsigig supak-supak. Di ka magsigig pamakak. Di ka magsigig bagulbol. Wa karoy gidumtan. Dili ba ka magsigig panglibak? Ana, di ka magsigig pamakak. Nya kamo mga estudyante, daghan man kay mo dinhi na di ka magsigig cheating. Ana. Panahos exam, di ka mangupya. Ana. Nya kamo sang naay mga uyab ina di mo magsigig kuan-kuan. Insa di man mi magkuan-kuan, mag-ana-ana raman mi. Ana. Nya, unsa man na siya? Oy, mga pagsupak-supak nas Ginoo. Sige gamit ana mga gadgets. Unya, mayra ba untag nangita og Ginoo diha sa gadgets? Kay naa man daghang Ginoo diha, naay Bible, naay rosary, naay lives of the saints, naa diha ang mga doctrine sa simbahan, naa diha ang explanation about sa mga Bible verses, naa na sa internet. Sus, ang tan-awon kadtog yung porn, kadtog yung mga unsa na diha, TikTok, mga pa-beauty-beauty, muna mga high school pa, kiniskisa nagkilay, ana. Mga high school pa, hasta gani, mga senior high pa, nagpa-color nas buhok, may nakain mo pakita-kita ng ilang dughan, ana. Short-short, dayon, pasiksi-siksi, kay mao may naa diha sa cellphone, nga gisigihag tan-aw. Nya, unsa man na? Pagsupak-supak sa Ginoo. Wa na ta maliwat ni Maria, labi na mong mga babae, nga tinabunan gyud ang lawas, ang tanang mga private parts o mga important parts, attractive parts, gitabunan ni Maria aron ma-promote ang purity, ma-promote ang virginity, Ma-promote ang holiness. Sige, lingay mong tupad ing na nag-promote kag holiness. Sige, ingna diha. Bisag ka mo mga dagko, di lang ng estudyante, mga buangon sad mo mga dagko eh. Na manggani mga senior na. Sulob-sulob pag yung short, bisag daghan na kayong lubak-lubak ang legs, no? Kuan na kay ba? Luag na kay angay ba niya? Tabuni na, tabuni kay luod na kay na tan-awon. Ikaw niya kani mga 18 pa din among ipakita kay asit pa man na, tabuni gihapon. Kay ngano man maglaway hastang pari. So tabuni, tabuni. Makasa ta ana. Kasa. Mo na ingon si Propeta Barok, nagsige na man lang tag pakasa, galunang man ta sa sala, bisan pagitagaan tas Ginoo daghan kay mga grasya, sige man tag pakasala. Kana manggong sala, mga igsuon, mao ginay number one nga kontras Ginoo. Nagpakamatay gud siya tungod sa sala. Ang mahal nga Birhen Maria nasakitan gog maayong nagtan-aw siyang anak nga gibitay sa cross, gipatay tungod nas atong sala. Nya mga wa ra gyapon tay igabaos, gipakamatyan na tag Ginoo, sige lang gyapon tang sunod sa yawa. Mao na siya. Nakaron unsa may buhaton? Matod pa ni Hesus diri sa atong ebanghelyo, ingon siya, nakasinati mamog mga milagro or mga grasya, hala paghinulsol mo sa inyong mga sala. Di man mangayo nato ang Ginoo bayad. Unsa ra man? Paghinulsol sa sala. Kasag-o pa mo sa seven capital sins? Kasi nakasag-o, taas ang kamot. Nay usa. I-check ha kung sakto ba. Ang acronym aning seven capital sins kay PALEGAS. PALEGAS. Ang P kay pride, ang A kay anger, ang L kay lust, ang E, unsa man ang E? Envy, ang G, gluttony, ang A, avarice, ang S, sloth. Unsa may mga binisayaan eh? Ang pride, garbo, kanang ikaw gyoy labaw sa imong hunahuna, ikagay labaw. Bisag bati kag naong, ikagay kinagwapahan, kinagwapuhan. Magpa-pretend gyud ka. Ikaduha, ang anger, kanang negative feeling against someone. Kana bang may kaing patyon ba? May kaing patyon. Ana, mausab imong naong ani, mamurag yawa imong naong tanawon. Og naa kay anger. Nya kanang lust, mo nay kinalamian sa tanang sala, no? Lust, lust, kaulag, kalaway, kanang porn naa na diha, ang premarital sex naa na diha, pagpangabit naa na diha, prostitution naa na diha, same-sex union naa na diha, ang kalami ni anang lawasnon nga kana ganing katagbawan mo nay lust. Lingi ay mo tupad ing na lamian ka ana. Ing na kono. Pangutan ako no be. Oh. Nya moingon sa nya mo, pare gani lamian gani ana. Oh, si King David. Si King David nga purti gito niya ka faithful sa Ginoo. Gitawagan siya the most faithful, nakuha gid siya anang lust. Ang mga hari, mga kings, mga queens sa kalibutan in the history of humanity, diha gyud nangalusno og nangamatay tungod anang lust. Sexual immorality. Ay mo kumpiyansa ana, mga presidente, mga government leaders, mga church leaders na ay daghang sexual scandals. Grabe kay nang lust. Number one gid na nga skandal sa tibuok kalibutan. Apil na gani mga cardinals, mga santo papa na nga igo ana, hasta mga superiors, mga madre ug uban pang mga religious groups na nga igo ana. Way may laki anang lust. No. Mga maestro, estudyante, hala, na nga biktima anang sexual scandals. Wa diay. Ay, sus, daghan. Di na lang ta magbakak-bakak. Nya, unsa may Binisaya sa unsa to'y sunod? Envy. Kasina. Oh, kana ding magsige mong pa-colors buhok, nasina mos mga blonde og buhok. Nasina kana ding mangiskis kas imong kilay, nasina ka anang nagsigig badli sa kilay. Kana ding magsige mog short short og mugbo kayo, nasina mo anang inig-agi mo tuyok ang pananaw sa lo kalindot ana. Oh, sige sad mong pakuan-kuan. Kana ding magpaputi-puti kas imong naong bisag lagom kag naong. Ngano man nasina kas mga puting naong. Mao nang nagkabang naka puti diri, lagom dinhi. Nga iapil sa inyong paputi diri, ang bukton lagom, ang bagtak lagom. Mura mog masakiton. Kasina, magpausab sa balay, mamalit anang gadgets bisag inutang, mga estudyante mamugos gyud papalit sa mga ginikanan bisag nagkamang-kamang ng ginikanas kalisod kay kaning nga gadget mao ni in karon, magpapalit gyud kaning maong mga gamit. Kasina. Nganong mag-cheating man, mag-cheating, nasinas mga dagko grado, mga bright kuno na kinopya rasad ang uban. Di ba? Buangon ta. Nya sunod, sa tong sunod, G, gluttony. Kana sige kaon, kaon gyud, kaon. Tagbaw gyud kaon, sige na lang gakaon. Mao nang doon natay fasting and abstinence. Itudlo na nato. Ay pagsigkaon. Nay mo ingon, ako hingaon gyud kay gustanan. Ang akong teknik mo ingon ra gyud ko ay kog butangig pagkaon sa kong atubangan. Isukda lang na kay butangan gyud ko nyog pagkaon sa kong atubangan. Wala ko'y huna-huna, gasige na lang kog punit, gasigig punit hangtod mahurot. So unsaon man? Abstain, palayo anang mga pagkaon, labi na nang mga junk foods kay mao na hinungdan nga daghan kay mga batan-on gipang-atake na sa kidney, nangamatay na, heart attack, mga 18 anyos, 30 anyos, patay na. Na mangutan-an na imong tupad ing na maayo pa na imong kidney. Basig na puno na na diha ros uric unsa day nga na matake das kidney. Oh, patay na. Sugar. Siging inom anang kuam, tan-aw sa computer, inom anang mga soft drinks, mga tamis. Ah, patay na yung sugar. Gluttony. Nya avarice, unsa man ang avarice? Ang kahakog, ang kunon gyud tanan, ako ni, hala gyud pangangkon, angkon anang mga uyab, angkon anang mga bana, mga asawa, hala siging silos-silos, silos-silos kay inangkonay, angkon anang yuta, angkon anang agianan, bisan ang karsada ang kunon pa, mga buangon. Pari sad siging angkon anang kolekta, la kolekta gyud ana. Siging inangkunay. Sige, lingiya imong tupad ing na wa ka mangangkon anang imong naong. Kining atong naong ato pag yung angkonon magsinawayay pagita, wa ra bagi usa nato nga naghimos atong naong. Wa tay mga batasan. Unsa may mahayong buhaton aron mailisan ang kanang avarice? Practice og poverty. Munang ningos Kristo, bulahan kamong mga kabos. Blessed are you who are poor in spirit, meaning in our being, in our mind, ang kuna gyud nga dili kitay tag-iya niining mga butang sa kalibutan. Magpasalamat unta ta Nga ni aning mga butanga hinatag sa Ginoo. Sige, lingya imong tupad. Ingna, "Nagpasalamat kong gibuhat ka sa Ginoo." Nya, pwede sa inyo ining lesson, "I thank God for creating you." Oh, di ba? Kanindot ana, gasa nas Ginoo kanang imong tupad, bisag libakira na, gasa nas Ginoo. Oh, bisan og maldita na, maldito na, gasa nas Ginoo. Makapalangit na nimo. Basta imo lang nang higugmaon. Higugmaa lang, malangit jud ka na. Ang sa to'y sunod, katapusan. S, sloth, ang katapulan. Tapulan. Daghan kay mga batanon tapulan. Hasta gani ron mga babae, kanamang yung babae kugihan kay manglimpyog balay, mga hugawan kay balay ni mga babae. Di ka maong manglimpyo, di na ka maong mamilo, di na gani ka maong manglaba, bisan sa mga gagmayng butang nga naa nila, mga undergarments, di na ka pang laba, idan-ok pag na diya suok. Nga way mga sus. Ang kugihan ra gyud, ang kamot siging tulpok, siging tulpok. Pero panglaba, panglimpyo, panghugas, uban pa diha, pang arrange-arrange. Hasta mga babae karon makaingon, may kaingon ko ng mga tiguang, mura man kag dili babaeng buhat oy. Kay sa unang panahon, sa among panahon, basta naa gani anak nga babae sa pamilya, limpyo kay ng balay basta na ay babaeng anak. Pero karon, laki o babae, pareha, pulos hugawan. Eh, giling ay mong tupad. Ing na, kusog ka manglimpyo. Ing na. Bisag ka na lang pagpanglimpyo. Oh. Inigawa sa balay, nindot kay mga naong, ala, hapsay kay mga naong. Pero inig uli, sus. Murag bais bitin. So mo na, sloth, katapulan, ilisi nagkakugihan. Aron, mapakita natos Ginoo nga nagbasol ta, naghinulsol ta. So kining palegas, kaning pito kasala, mao ni gigustos Ginoo nga atong buntugon kada adlaw ug mapildi ta karon, baos ikaugma, risbak ikaugma, baos gyud. Og karon napildi kas katapulan, pag kinugihan ikaugma, napildi kas kalaway karon, pag practice og purity ugma. Di ba? Ana. Sige, manindog na ta mga buutan.